Mga kasama sa DYHP Sumbunganan, karong hapuna atong ipahibaw di akaninyo katong panawagan nato kagahapong adlaw sa atong DYHP Sumbunganan kato intong Tagalunas sa Astoria, Cebu na nawagan nga makabaton og crutches kato usa ka 50-year-old nga mag-uuma usa ka amahan nga nangayo og tabang aron sa ingon sa iyahang padayon nga recovery sa iyahang paningkamot nga makahinay-hinay na sa paglakaw human kini makasinati og stroke. Ang iyahang hangyo kagahapon, ang iyahang pangalyupo nga makabaton siya crutches mo na nga bisan og gipaagi sa ilang barangay konsehal di sa Lunas, sa Asturias nga moy nipaabot no nga dai usa ka mag-uuma nga si Renante Macapas diya sa barangay Lunas nga unta makapag og crutches og tungod sa itong pagpanawagan kagabi sa DYHP Sumbunganan pinagisad no sa pag-relay sa mga panawagan sa ilang barangay konsehal nga si Konsehal Titing usa ka anonymous donor taga Cebu City ra nga wa maglangan kagabi human sa atong tulumanon na nawag dayon during sa atong program unya nihato dayon diri mga alas 7 gabi sa brand new nga crutches unya adjustable to kasi mga ni store mo na mingon nga masaka ra gyud to o kita karon sa to ang screen kini untang usa ka anonymous donor usa ka lalaki ay man niya di lang ko magpaila ma'am ay ra ipakita akong naong so ato na ning gitabunan og heart ang iyahang naong apan ang crutches nga brand new no atong nakita gipakita karon nga gi-turn over nato karong buntag gani ng buntag ngadto sa konsehal nga si Konsehal Titing nga mao ay nag-facilitate kaysa may makapabalik-balik diri sa Dakbayan sa Sugbo. Unya yang pagsakripisyo pod mao ni nga ang maong crutches nga yang gi-turn over kagani na iya pod ning ihato dito sa Asturias aron mapahimusan og magamit na sa ato nanawagan nga si Renante Macapas. Unya kagani sa itong pag-turn over ato ning paminawon ang tipik sa itong pag-turn over kagani ng buntag ang maong crutches ngadto ni Konsehal Titing magamit sa nanawagan nga si Renante Macapas ato ning paminawon. Mga kasama o mga idol, karong buntag atong i-turn over kining crutches nga brand new nga gi-turn over sa usa ka anonymous donor human ta manawagan kagabi sa DYHP Sumbunganan para sa magamit no sa usa ka high blood patient nga stroke patient dunay diabetes ang pangalan si Renante Macapas nga taga Lunas, Asturias, Cebu ang panawagan in town nga gipaagi sa ilahang konsehal si Konsehal Titing no nga may atagi kauban karon may ni paagis mga panawagan sanglit na siya diri nag-silent po og trabaho diri sa Mandawi City mo nang may ni padayag no sa mga panawagan Renante nga unta makabaton siya og crutches gumikan sa iyang balati og padayon nga therapy. So si Konsehal Titing o kami diri sa DYHP mapasalamaton gumikan kay kagabi human sa atong panawagan nanday anonymous donor nga nihatod diri sa atong sibianan sa maong crutches. So Konsehal Titing nagmalampuson ta sa atong panawagan para kang Renante sa imong tuyo nga matabangan siya. So atong pasalamatan ang atong anonymous donor para sa iyahang paghatod ani kagabi. Mahimbong taga tanan ako day si Konsehal Titing sa Lunas magpasalamat kog dako sa anonymous nga naghatag ani dako ganing gamit sa nagkinahanglan nga niduol kanako og sa ninyo Ma'am Aida daghang salamat ato ni Roy Perez Banyo Sir Boyke og sa tanan nga mga staff diri sa DOHP og sa IBM og sa mga security guard nga mao'y entrada sa nitabang pod magpasalamat og dako. Okay, so once again, magpasalamat mi sa DYHP gamit kan kay dili man personal no nga nanawagan si Renante apan ang iyahang katuyuan nga paagi no ni Konsehal Titing nagbalapuson ta na usab diri sa DYHP Sumbunganan sa atong donor Sir Anonymous dihan kay salamat sa kasing-kasing nga tabang og kini dakong butang ibiyahe pa di paingon sa Asturias para magamit ni Renante diha sa Lunas, Asturias, Cebu. Dihan kay salamat og maayong adlaw. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar sa kanunay DYHP number 1 kani ato
Mayong kagaminaw diha sa taga Barangay Lunas, Astoria, Cebu. Naglanog-lanog atong Sibya diha. Nagminaw karon of course ang beneficiary nga si Rodante Makapas pagpakaayo diha sa gumikan kay kaliwa sa distansya layo man diha sa Asturias gikan diri sa Dakbayan sa Sugbo apan ang imuhang panawagan, ang imuhang mensahe na padangat sa atong mga sugintig paminaw ug sa ingon sa maong higayon gidungog o naay mayong balita nga doon na kayo magamit nga crutches. Renante Makapas diya sa Lunas, Astoria, Cebu sa nagpasalitate sa iyang paghago ug pagbudlay usab konsehal Titing diya sa Lunas, Astoria, Cebu. Dihan kay salamat kaniyong tanan sa iyong pagsalig diri sa DYHP ug nabaw sa tanan sa ato ang mga donors mapinansyal man, mabutang man, mga pag-ampo man ug tanan nga maidalit ninyo nga tabang nga kasing-kasing mga kasama inyong gipaabot diri sa DYHP ug sa maong punto daghan kayong salamat sa tanan nga mga aspeto no nga masukod ang inyo ka malumong kasing-kasing sa mga aspeto nga ato ang napatagamta mga ato pagpakabana mga kasama daghan kayong salamat kaniyong tanan sa pakigduyog sa DYHP ug IFM sa atong serbisyo. Una nga kami sa tahas nga amo ang giangkon dili lang overall number 1 radio station mga kasama sa pangalan sa dungog apan sa kasing-kasing nga buhat og serbisyo publiko DYHP ug IFM. Binawan mga drama o balita. Ang DYHP na una permi. Sa prinsipyo Sa atong anonymous donor no nga dali kayong nakaabot kagabi diri sa ato ang panawagan daghan kay salamat nimo sir. DYHP. Kaminaw siguro to karon kay kagahapon same hour o same oras usab nga naminaw man siya. Daghan kay salamat nimo sir. So na bati di mo ang update nga nadawat o giklaim no ang maong crutches. Salamat kaayo. Sa ligang